Sugda nato ni nga video sa usa ka pangutana. Base sa part 1 sa atong video, kung wala nagitugot sa Ginoo karon ang mga extraordinary gifts, nganong napamantay nakita sa Facebook nga naga-speak in tongues, naapoy nagapanagna, naapagi nangahayang ug unsa naman lang di ay nga klase sa mga spiritual gifts ang available karon. Magsugod ta og tubag sa speaking in tongues. Tan-awa og maayo ang kalahian sa tongues karon nga nahitabo sa atong kalibutan ug ang tongues nga nahitabo sa Bible sa Acts chapter 2. Sa Day of Pentecost atong mabasa diha nga ang pinakaunang experience gid sa church sa pag-empower sa Holy Spirit, nagstorya sila og lain-lain nga mga pinulungan nga mao ang speaking in tongues. Pero sa dihang nagtongues si Pedro, tanang tao nga lanlain og mga sinultian nakasabot man og nidawat pagani sa atong Ginoo. Lahi sa moderno nga tongues karon kay wala gyud kay masabtan sa ilang gipangsulti. Bababashi ka talaga Zabria daga tulaga. Gawas pa niya na sa early church sa diyang nag-ampo ang mga church members sa upper room sa Acts chapter 2, hilom lang man sila nga nag-ampo ug wala sila nagsayaw-sayaw, wala nagambak-ambak, wala naghinilakay, ug samot nang wala nagkirig-kirig, wala natumba, ug wala sila nawala sa ilahang kontrol. Lahi sa mga krusada nga ginahimo karon sa uban, nga sa diyang mapuno na daw sila sa Holy Spirit, grabe man makaambak-ambak, grabe makahilak, mawala pagyud sa kontrol sa ilang kaugalingon, mao nang dali na kayo silang mahayang, hinumdumi nga wala gyud ni sukad nakita ug nabasa ug nahitabo sa panahon sa early church. Gani supa kini sa gingon ni Paul nga ngilanan kung napuno ka sa Holy Spirit ug makita ang fruit sa Holy Spirit sa imong life tungod kay naa kay self-control. Pasabot nga kabalo ka mo kontrol sa imong kaugalingon. Pasabot nga kung mapuno ka sa Holy Spirit, naa kay kontrol sa imong kaugalingon. Dili ka sobra ka emosyonal, dili ka mawala sa imong balance. Ug samot nang dili ka mohimo og weirdo ug lain-lain nga klase sa actions. Conscious ka ug aware ka noon sa imong ginahimo. So kay kontrolado nimo ang imong kaugalingon, dili ka magpalabi sa imong emosyon ug dili pod ka matumba. Lahi sa atong nakita karon. Ingon po di Pablo sa 1 Corinthians nga kung naa may magsulti og tongues yun sulod sa simbahan, kinahanglan na ay mo interpret ani o gani duha or tulo ka tawo pa ang musulti sa atubangan. Pero kung walay mo interpret, pahiluman na lang siya. Klaro din nga ipasabot din ni Pablo nga ang purpose day sa tongues masabtan gyud siya. Pero sa karon nga panahon wala gyud kay makita nga interpreter ug wala gyud kay masabtan sa ilang tongues. Bababashi ka talaga Zabria daga talaga sa. O kung tinuod pa nga naay gift of tongues karon, dili na unta magkinahanglan og translator ang mga evangelist nga moadto sa laing nasod. World has to offer you. Apan ang ginahanya ka ni kalibutan will lead to your destruction. Magdala ka ninyo sa kalaglagan will lead you to death. Magdala ka ninyo sa kamatayon will lead to a death. Kay ang tinuod nga speaking in tongues nga gikan gyud sa Holy Spirit, automatic ang tanang tawo nga naminaw sa wali makasabot gyud bisan pag dili pareha og mga sinultian. Ug dili na magkinahanglan og translator. Pero wala gyud kay makita ana karon. Sa ato pa ang mga nakita nato karon nga mga pag-speaking in tongues, ang pagpanagna kining mahayang sila sa ilang krusada, dili kini iya gyud sa tinuod nga Holy Spirit, kundi gikan noon kini sa lain nga espiritu ug moingon ko nga dili gyud iya sa Ginoo. Mao nang ingon ni John nga i-test og maayo ang usa ka espiritu kung iya ba gyud ni sa Ginoo or dili. Tungod kay kabalo gyud si John nga ginatry og imitate ni Satan og sa mga demon ang trabaho sa Holy Spirit, pero dili gyud ni nila masundog. Ingon pod ni Paul nga daghan ang mailad nga mga tawo tungod aning mga milagro nga nahitabo tungod kay ginasundog ni Satan ang trabaho sa Holy Spirit sa una aron daghan ang mutuo niya. Munang na mga tawo nga mohimo og mga milagro aron nga murag iya gyud sa Ginoo tan-awon.
Mo nang ingon sa uban nga nindot kuno kayo ang experience og paminaw sa dihang mapuno ka sa Holy Spirit, sa dihang mahayang ka, kay grabe ka makahilak, nindot kayong feeling nimo kay napuno daw ka sa Holy Spirit. Now kung makabantay mo, mas naka-base sila og maayo sa ilang emotion og dili sa kamatuoran. Ingon ba atong Ginoo nga ang kamatuoran maoy mo pagawas nimo sa pagkagapos? Ug sa tinuod lang, kining mga nahitabo nga nawad-an sa kontrol nga mga tao, dili gyud ingon ani ang nahitabo sa experience sa Bible sa early church, pero kining mga nahitabo karon na ay similarity noon sa demonic possession. Ang demonic possession na ay mga manifestations nga mawala ka sa kontrol sa imong lawas, sobra kang mohilak, usay sobra pug kang mukatawa, dali ka mahayang og maghimo og weirdo nga mga linihukan tungod kay wala kay kontrol sa imong lawas, nga halos pareha kaayo sa nahitabo sa ilang gitawag og baptism of the Holy Spirit. Huna-hunaan daw og maayo.